Kay talap gumising sa umaga. Pag naaamoy na, lamias akong pagkaon oy. Fuji bar. Cake Fuji bar lamian oy. Dami tilawan na nako be. Tilawan ako be. Talap. Niya gyud na ning Fuji bar oy. Wa gyud makalupig ani ba? Samot na gulay mga ayo. Oh, lasang naman kay kay niyo. Sharog masunod pa sila diri ah, sa kuha. Ako ra isa magkaon-kaon ani. Talap. Hala, lamya ka sa makaon ni Duyax, Pipot, oy! Mo na siya akong nakitaan ganina boy. Nagpalit mo na siya dito sa tindahan ni Aling Nina. Hala, wala lagi ka nag-ingon na nagpalit siya kanina. Mao kaning gitudloan ti kano, diri siya nagtago no. Anoon po, wala bitaw na siya kabalo nun, gisundan na to, no? Mao gani no. Pangayuan na to siya takloy daghan man na siya gipalit nga panjibar. Tara! Wala, dili lagi ni Dalo si Duyax lagi. Nagbago na siguro na oy kay Tara. June na ba yan, no. Tara, testingan na itong pangayo, ta! Tara. Dalo ba ya kayo ni si Duyax, bay? Duyak. Uy, takloy yung pipot. Usa mo dre. Makuratan makamura mo kag sigbin. Mao na ilahalan sa mga dalo. Ito dalo kayo boy. Layo gani ko no kay pero di ko mong pangayuan. Lamig gid ako ikaw no. Nag-ingon dai mi nang mga ayo mi. Buti na mga gid mo. Pero buotan na bitaw ka Juyax kay mo ang panjibar og ginukalo pareha magkulor. Pareha kulor. Pareha lagi kulor pero dili man para sa inyo. Ako man ni. Ah. Dapat hindi naman ka pwede mo kaon anang chuchulit kay pangag naman ka. Bitaw! Makadaot mo na sa ngipon Juyax. Sige lang god, lami man. Duyax, patilaw Duyax, bin, nagtulo na akong laway, Duyax. Oh, Tulo kayo si Juyax boy. Kung nagtuloy mong laway takloy, nagtulo pud ako si pod. Lain na, gini Duyax, eh, pangatag, Duyax. Lain na, puka magtanaw sa mong ano, nga Gani, no? matulo ang mong laway og sipon. Makatulon pud ka ala Juyax. Gani, matulon tanan nimong silupin, oy. Mao jud pati tra karton kay para di na ka maugmaan. Dalo kayo. Dalo kayo ba niya? Kuan na ba ta makasaban jud ka ni Lord do. Patilaw lang ko, Duyax, kamay lang ko, Duyax. Gani, di man na makamatay bitaw, di bitaw, wa bitaw mawala sa imo imo ra pagkaon. Bahala mo magtulo na yung laway di ah. Pagpalit mo inyo. Yummy oh. Yummy. Litang Juyax ba yun? Matukan mo ta ka, Duyax, oy, dalo kaayo. Gabaan ra ban jud ka ba bantay. Tara na, pipot, oy, dalo mo kayo na, matukan mo ta ka, oy. Gani. Dili mo kumatukan, hawad mo kumutulon, di may presa kong silingan nga, dili ka tulon. Sama ni sa panoy, wa may isda bay. Malasa na ko karon oy, wa may isda oy. Itanoy, wa jud ko'y pagsudan ani karon ba. Gutom na kayo. Dako na ba akong lawas, Muslim jud ko ani ba. Bali jud koy, basig na dito'y daghan. Mas malas jud ko ron ba. Papunta kaya kong taga, wa gyapon ko'y kuha sa buka oy. Kung anong Duyax mo, dalo kayo, no? Gani no makabalo. Wala, ulag, ulag. Dumulag ako Ako ato. Kami ang tamungutan na sa imo ug asa ka adto. Da namingwit ko oy, wa ko'y kuha oy, bago ra ba unta kay niya kuang pangpingwit oh. Gutom na gi kayo. Ano di ay? Gigutom day ka di ay. Gutom na ko oy, nawag ya pud ko'y kuha. Ay, Gutom day ka. sagot ka? Gamitan ta ka? Wadlok man tanay mong gamit-gamit doy. Nakakatakot. Dili ba? Gigutom man kaya ka? Gamiton na mo na imuhan ka ng pingwit. Pag pagkaon man among kuanon. O pingwiton kay gigutom man kaya ka. Ikaw dirty minded man kay kadamulag oy. Gani. Pagkaon? Sige, gusto ko yan. Sige, tara, tara. Tara, kuha jud ka aning jud sa mulang jud ka. Purta mulag o. Kakita ka na yung kaong Duyax. Oo. Lami kayo no, pajibar man ginabay. Ana ana bay uy. Daghan kayo na sa pajibar bay. Gipalit sa tindahan. Sige tayong pingwita na yun. Pingwita daw. Ha? Ano na Wala, birahan na yun. Dili day isda para sa imo bay. Pajibar? Gani no, pajibar. Ika na. Wara jud. Wara jud bay. Aw ano, giingan ta ka na ay makaon. Yan uy, matunga ka ang karon. Matunga day na dako man kay ka no. Dili oy, gamay ra man akong pangayo ani kay. Ana na lang oh. Silupin lang imo ha mo ang Ah, sunod. sama na oy, ako'y nagbira ani ba. Pingwit bay. Ah, binuha. Kami ba yung nagtukan si mo ha? Nga na'y makaon diri ha? Oh, di man ni makuha og dili pud nako tungod, be. Tama pud bitaw tagloy. Sao man ni be? Doon ako ni Bibi, sige, maabot sila ba? Mm. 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 Mm, sarap! Mm. Mm. Kulang pa man bay? Kanina po sabi? Ah! Asa na ako mo si Barbay? Kaya nakuha to! Di dapat ako na. Kaya kami nagtukan. Kami ba yung nag-iingon? Kalainam. Kami ba naman ka dili ka mukha ang damulak? Kay dako naman ka. Ako magkagubi ka. Mo nga mo. Naantay kami ako na. Ah, kamu din nagkuha sa akong pajibar ha? Pingit pag hindi nila bay, para di sila masakpan. Karoon lang mo. Hoy! Ang bilang akong pajibar! Di ba? Ang bilagi ba? Lo! Ano? Masakpan na unta. Awa saba magugayo mo mo! Daga! Daga! Ay kukyae. Ah, ang bilang akong pajibar! Ah! Ulat ako ninyo ako. Dapat kuwan pajibar. Agay ulat ako ninyo. Bahala ka na. Pajibar, pajibar. Tara na! Nakuha na nako! Tara dagan! Ah, ako pajibar ba? Ay!